Mayong gabi sa tanan, magasugod na usab kita sa ato ang online Bible study. Matag Huwebes kini siya alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi. Sa pagsugod, magabasa kita diri sa Hebrehanon 4 bersikulo 12 ngadto sa 13 nga nag-ingon, kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunua ang tanang butang, binuksan ug dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raw na kitag husay. Magadto kita sa pagampo. Amahan na mo nga Diyos, niningatak na sa kagabhion, kami magaduol diha sa imong balaan nga presensya. Magpaubos kami diha sa imong plano ug kabubuton sa among makinabuhi, nga diin kami magasunod lamang na kanimo. Salamat sa imong pagtabang kanamo karon. Salamat sa teaching ministry of God the Holy Spirit nga magapataliwala ang hikanamo, nga diin nagatrabaho kami not in the energy of the flesh but in the energy of the Spirit. Salamat Father God, nga bisan man ini nga buluhaton kini nagahatag lamang ug tinuod nga kahimayaan nga kanimo. Kini ang ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, mayong gabi sa tanan. O karon atong tiwason ang ato ang pagtuon dinhi sa the doctrine of the sustaining ministry of God the Holy Spirit to the incarnate Christ. Now dinhi na kita karon sa number 9. Og duha na lang ka buok kini siya, mahuman na nato kining the sustaining ministry of God the Holy Spirit. Diri sa number 9 nagaingon dinhi, the sustaining ministry of the Holy Spirit is transferred from the resurrected glorified Christ at the right hand of the Father to the royal family of God, who are commanded to avail themselves of this ministry. Makita nato kini siya sa Galatians 5:16, walk by means of the Spirit, o bisan man sa Ephesians 5:18 nga nagaingon din ha, do not get drunk with wine, but instead be filled with the Holy Spirit. Now diri atong makita nga sa panahon di ay sa pag-ministeryo ni Kristo Jesus sa kalibutan, wala niya gigamit ang gahom sa iyang pagka-Diyos, kundi ang iyang gigamit mao ang gahom sa balang espiritu. So dili pwede nga magamit niya ang iyang pagka-Diyos during that time. Mao man gani nga nagasulob siya sa tawhanon nga kahimtang tungod kay gikinahanglan nga dili ang iyang pagka-Diyos ang iyang gamiton samtang anaa siya sa kalibutan. O kana usab usa ka example nga hikanato nga mga magtutuo nga diin ug unsa nga paagi nga si Kristo Jesus nagmadaugon sa iyang ministeryo diri sa kalibutan pinagi sa gahom sa balang espiritu, the same power ang iyang gibilin nga hikanato nga diin kita usab adunay balang espiritu. Before siya adto sa langit, iyang gisaadaan kini ngadto sa mga magtotoo nga iyang ipadala ang manlalaban nga mao ang balang espiritu. Busa pipila ka adlaw gikan sa iyang pagkayab, ang balaang espiritu mikunsad na usab ngadto sa mga magtotoo o mo katong gitawag natog Pentecost, no? So Pentecost 50 ka adlaw gikan sa iyang pagkabanhaw ug hangtod sa iyang pagkayab ngadto sa langit, ang balaang espiritu mikunsad sa mga magtotoo. Ug karon sa atong panahon karon, ang balaang espiritu automatic musulod sa kinabuhi sa usa ka tao nga mituo kang Kristo Jesus nga iyang Ginoo ug manluluwas. Automatic yun na, no? At that time nga mituo
ang usa ka tawo kang Kristo Jesus ingon niyang Ginoo ug manluluwas, nan ang balang espiritu automatic nga mosulod ngadto kaniya. O automatic sab ang human spirit sa usa ka tawo makuan siya, mabuhi siya, no, makwikin siya. So imbis dichotomous lang ang usa ka tawo, body and soul lang siya, sa takna nga nahimugso siya, sa takna nga mituo siya kang Kristo Jesus, nan muadto na usab siya sa gitawag na tog trichotomous, nga di na say body, na say soul, na say human spirit. Ug ang Holy Spirit didto mopuyo sa iyang human spirit, as well as the presence of the Lord Jesus Christ and God the Father. So tulo ka buok ni sila, no? Tulo ka buok ni silang nagapuyo sa kinabuhi sa mga magtotoo. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So ang gahom sa balang espiritu nga naa sa kinabuhi nato, mausab kini nga gahom nga gigamit ni Kristo Jesus sa iyang pagministeryo sa yuta, nga di nagamadaogon siya sulod sa 33 ug kapin katuig nga niya siya nining kalibutan. Busa sa tuwa usab nga kahimtang karon, hinumduman nato mga kaigsuonan nga sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, dili pinasikad sa kusog sa atong lawas nga magmadaogon kita sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Ang atong lawas nung kusog walay power nga maka-execute sa power nga naa sa Dios. Mas gamhanan ang gahom sa Dios kaysa gahom sa tao. Mao man ganina, wala po tay capacity nga maka-execute sa espirituhanong mga butang in the energy of the flesh, tungod kay ang atong unod-non nga kahimtang walay kakayanan. Nagkinahanglan kita sa grasya sa Dios. O kana mao ang gahom og gitawag natong power of the Holy Spirit inside us. Mao kini ang missing link, kasagaran nga mga magtutuo og nganong wala magmadaogon sa Kristohanong pagkinabuhi, tungod kay ang ilang gisaligan o kasagaran sa mga magtutuo nagsalig sa ilahang kaugalingong abilidad, kaugalingong kaalam, kaugalingong paningkamot, o kaugalingong kusog. Now, maluya gid kita ni ana, no? Maghinahinay gid kita og ka-deteriorate kung ang atong kusog ang atong pagasaligan, tungod kay ang atong kusog walay kakayanan sa mga espirituhanong butang. Dili siya, no? Dili siya makakaya sa pagpakigaway sa espirituhanong butang. Nagkinahanglan kini siya og supernatural power nga mo ang power sa Holy Spirit nga mo counterfeit o mo counterattack sa power of the old sin nature o bisan man sa power sa kalibutanong mga butang, nga diin ang atong mga pangandoy, ang atong mga tinguha sa kalibutan, pwede na to nga maitsapwera o mapadaplin, tungod kay ang balang espiritu nga nasa sulod sa atong kinabuhi naga-empower, no? Nagalihok, nagagahom nganhi kanato. Ug kana dili gihapon nato kana makwinta nga tungod nato, no? Tungod kay kana nga pagpangalagad dili tungod nato, kundi tungod sa gahom sa balang espiritu nga naa sa sulod nato. Now hinumduman nato mga kaigsuonan nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo, kining atong pagpangalagad sa Ginoo karon, dili kini siya away sa human energy. Walay capacity ang atong human energy nga makapildi sa mga espirituhanong butang. Nagkinahanglan kitag power. Mao kanang gikinahanglan nato ang spirituality. Sa dihang spiritual kita, buti pasabot nga ang balang espiritu nagalihok sa atong kinabuhi, tungod kay limpyo kita sa atubangan sa Dios. We are in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and by that ang atong pagpakigubat
gubat nga espirituhanon. Ug mao ka nang magmadaogon kita. Mao ka nang gitawag nato nga divine good. Busa importante kay kini siya nga masabtan nato mga kaigsuonan tungod kay dinhi nga area kasagaran nagiging failure ang mga magtotoo. Tungod kay ang nasabtan lamang o ang ilang mga pamaagi lamang mao ginasaligan sa pagpakigubat nining gitawag nato og manulundaong gubat, no? Just remember, angelic conflict gitawag kini siya spiritual war, no? Gubat kini siya nga espirituhanon. So dili kita magmadaogon sa pinasikad sa atong unod. Tungod kay spiritual war ni siya. So we need spiritual power. Nga maka-counter attack kita sa espirituhanong gubat. Unsaon na to pag madaogon ko ng espirituhanong gubat atong iaway sa ato ang unod ug sa atong dugo. Mabitaw din ha sa Ephesians, gi-emphasize din ha nga ang atong pagpakigubat dili kini siya gubat sa unod ug sa bukog, dili gubat sa unod ug sa dugo. Meaning dili gubat sa unod, dili tawhanon kini nga gubat, kundi gubat kini siya nga espirituhanon. So ang buti pasabot, dili kaya sa atong unod nga magpakigubat nining gubata. Busa nagkinahanglan kita og gahom nga diin pwedeng makigubat sa espirituhanong gubat ug kana nga gahom mao ang gahom sa balang espiritu. Ug dinha si Kristo Jesus atong nakita nagmadaugon sa ihang ministeryo. Sa samang pagiusab, ikaw ug ako mahimong magmadaugon sa imong ministeryo sa dihang ang balang espiritu nga nasa sulod sa atong kinabuhi magatrabaho sa sulod nato, maga-empower sa sulod nato. Now adunay mga bersikulo nga atong pagabasahon karon. Actually ginabasa na nako kini siya pero mas maayo man gud nga atong balikon sa pagbasa, no. Now sa una ginini mo kining saad didto pa sa Acts 1:8, no. Sa Acts 1:8 padaan atong nakita dinhi ug bisan man sa John 7:39, no. Pero ato na lang dito diri sa Acts 1:8. Kadali. Okay, nagaingon dinhi. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakonsara na kamo sa Espiritu Santo. Ug kamo mao niya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. So naghiskot diri gisaaran diri nining panahon na nagsaad pa si actually si Kristo Jesus ang nagsaad nini, no. Yang gisaaran ang iyang mga disipulo nga makadawat sila og gahom. Ug mao po nang gisaad gisulat gyapon sa John 7:39 naghiskot gihapon sa saad nga mao balang espiritu. Now ngano man di ay nganong gisaaran man kita niini. Now sa ako nalaging giingon dili kaya sa unod makig-away sa espirituhanong gubat. Kining atong pagpakig-away without the power of the Holy Spirit mahimo kini siyang human good. Totally depraved ang tao. Walay kahimuan gikan sa kaluwasan wa kita mahimo kay totally depraved kita. Ug sa dihang naluwas na kita sa atong kaugalingong gahom gihapon, dili gihapon kita magmadaugon sa Christian way of life. Busa gibutangan kitag power nga mao ang balang espiritu diri sa sulod nato aron nga mahimong powerful ug nga magmadaugon kita sa atong pagpakigubat nining kalibutan. Now, dinhi ang thrilling kay mo kini siyang gitawag nato og espirituhanong gubat nga nakahibalo kita og unsaon pag-exploit sa balang espiritu nga nasa sulod nato. Now, nagagamit kita word nga exploit tungod kay nagkinahanglan man gud ang usa ka magtutuo
nga dili niya masanta o dili niya mag-grave ang Holy Spirit. Kasi kung aduna kitay personal sin sa atong kinabuhi, dili pud siya makalihok. Bisan tinud na siya sa sulod sa atong kinabuhi, dili siya makalihok, makapwersa sa sulod nato. Kinahanglan nga limpyo gid kita. Kinahanglan walay garbage diya sa atong mga huna-huna. Kay kung adunay garbage diya sa atong huna-huna, adunay mga sala diya sa atong huna-huna, ang balaang espiritu dili pud siya makalihok. Bisan naa siya sa sulod nato. Samara nga atong gipugngan siya, nauntay power apan dili makalihok. Ug mao kana kaimportante ang balaang espiritu nga gisaad ni Jesus Christ diri padaan sa John 7:39 og ingon man usab dinhi sa Acts 1:8, no? Ug sa dihang mahibalo na kita mo gamit sa asset, gitawag nato kana sa spiritual asset, ang gihatag sa Dios nganhi kanato una gyud, yes, nagahatag siya pastor teacher nga motudlo sa pulong sa Dios. Ang pastor teacher usa kana siya kagasa nga gihatag sa Dios sa katuyuan nga ma-edify ang body of Christ. Sa unsang pamaagi ma-edify, sa unsang paagi nga mapaligon ang lawas ni Kristo. Pinaagi sa pagtudlo sa pastor teacher, sa kamatuoran, ang balaang espiritu mo trabaho nga tuniya nga magtutuo, tudluan siya sa mga espirituhanong butang, ug sa dihang makasabot siya sa espirituhanong butang, sa dihang iyang pagatuuhan, magahinay-hinay sa pagtubo kana nga magtutuo. Amo ka ng edification sa pastor teacher nga to siya mga membro. Now, dili lang pastor teacher ang gihatag sa Dios sa grace apparatus for perception, kundi gihatagan pud kita niya og completed canon of the scripture. Mao ka na nga ang pastor sa dihang magatudlo ang pastor, nakatapag yun niya o nakaatubang niya ang pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mo may iyang pagadalon diha sa iyang pagtudlo. Kung mao mangani ka na nga ang pastor teacher, kinahanglan yun siya nga magtuon. Kaya unsa may iyang itudlo kung dili siya magtuon. Busa, kinahanglan siya nga magtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mao mo pud ang iyang itudlo. Or else magtudlo siya human viewpoint, magtudlo siya tawhanon nga pagtulunan. So, mao kana no? Ang pastor teacher, gihatagan siya gasa sa pagtudlo. And then, gihatag ka ng pastor teacher nganhi kanato sa katuyuan nga ma-edify ang body of Christ. And then, canon of scripture, completed canon of the scripture na ipulong sa Dios nga mo ang atong textbook. And then, ang trabaho na po sa balaang espiritu, ihang ipasabot ang pulong sa Dios ngadto sa mga positibo nga mga believers. Wala siya nag-agad sa education, wala siya nag-agad sa intelligence sa usa ka tawo, kundi ang pagkapositibo lamang sa usa ka tawo ang ginabasihan nga diin pwede nga makasabot siya sa pulong sa Dios tungod kay trabaho sa balaang espiritu ang pagpasabot. Dili trabaho sa pastor. Ang pastor igo lamang pagtudlo sa pastor. And then gamiton lamang sa balaang espiritu ang gitudlo sa pastor teacher nga ihang i-clear ngadto sa usa ka tawo. Kay ngano man ang usa ka tawo dili gihapon siya makasabot sa pulong sa Dios sa iyang kaugalingon nga abilidad. Nagkinahanglan siya extra power gihapon nga mao ang balaang espiritu aron nga masabtan niya ang pulong sa Dios. So, bisan og bright pa ka, taas pa kayo ang imong IQ sa kalibutanon nga bahin, kung ikaw adunay sala o dili positibo sa pulong sa Dios, dili gyapon ikaw makasabot sa pulong sa Dios. Kay ang pagtuon sa pulong sa Dios, espirituhanon kini siya. Spiritual ni siya aspect. Buti pasabot gubat nga espirituhanon gyapon ni siya. Ug ang usa ka tawo sa iyang kaugalingong kaalam, dili niya masabtan ang pulong sa Dios.
nagkinahanglan siya og power or extra power nga mao ang balang espiritu nga mao mutudlo kaniya sa pulong sa Dios. Nga din masabtan niya ang pulong sa Dios. Ug sa dihang masabtan na niya ang pulong sa Dios, mao na kanang ihang pagatuuhan, ug sa dihang ihang pagatuuhan kana mao na nang ang pulong sa Dios mo transfer na ngadto sa right lobe of the mentality. Dito na siya magpuyo sa soul streams of consciousness, no? So anytime nga na mga circumstances sa kalibutan, sa pananglitan sa bagyo, na bagyo sa Luzon, na lindol sa Visayas, o unsa man nga mga calamities nga magapanghitabo sa kalibutan, unsa man nga circumstances nga magapanghitabo sa kalibutan, ang pulong sa Dios nga nasa iyang soul mo'y maghatag niyang stability. Meaning, bisan mag-unsay circumstansya nga nagapanghitabo sa kalibutan, tungod kay ang pulong sa Dios nagapuyo o nagapilit diya sa iyahang kalag, dili gihapon siya magkinabuhi sa kahadlok. Dili gihapon siya magkapanik. Nganuman, kay nahibalo siya nga ang Dios ra ang magbubuot sa atong kinabuhi. God is in control. Bisan mag-unsang mga circumstances kalibutan, ang iyang kinabuhi naka-establish, no? Stable siya diya sa pulong sa Dios, sa mga saad sa Dios o sa pagkagamhanan sa Dios. So dili siya matandog, no? So inguna na ang proseso, pastor teacher, word of God gidala, and then trabaho sa balang espiritu, ang pagtudlo sa pulong sa Dios, makasabot siya, no? Regardless of education, intelligence or ability, human ability, no? Walay human merit din ha, no? Ang usa ka magtutuo din ha, ang iyaha lang is positive volition lang. Ug ang positive volition, wala gihapon kana sa merit. Kay wala man tay gitrabaho ana. Igo ra man ta nga nagpositibo. Mura ra gihapon pagtuo, atong pagtuo kang Kristo Jesus para sa atong kaluwasan. Walay merit ang atong pagtuo tungod kay ang pagtuo wala man tay gitrabaho ni ana, no? Ang merit ang nagtrabaho si Jesus Christ. Now dinhi wala gyapon yung merit ang atong pagkapositibo sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang merit ang katong nagtudlo nato nga mo ang balang espiritu. So igo ra nga nagpositibo kita, no? Ug mo kana siya ang gitawag nato kinabuhi nga nagkinabuhi kita nga espirituhanon. Spirituality, no? Spiritual life, mo na sa gitawag spiritual life. So nagkinabuhi kita o pangalagad kita sa Dios, pinagi sa gahom sa balang espiritu. Dili pinasikat sa atuang kusog, sa atong abilidad o sa atong gahom. Now, palikon nako, no? Kining atong pagpakigaway, away kini siya nga espirituhanon. Dili kini siya tawhanon, no? Mabitaw ng dili kini siya away sa atong unod ug sa atong dugo, no? Kundili gubat kini siya nga espirituhanon. So dili makakaya ang unod nun o tawhanon nga kusog sa pagpakig-away nga espirituhanon. Nagkinahanglan kitag spiritual power. Ug mao kana ang balang espiritu para nga magmadaugon kita sa atong Christian way of life. Saligan nato ang atong unod, failure kita, no? Gawas nga failure, pwede pod nga sa atong pagpaningkamot, ang resulta lang gihapon na is human good lang gihapon. Walay buhat sa unod, o walay trabaho sa unod nga madawat sa tubangan sa Dios. Roma 8:8. Ang madawat lang gyud sa Dios ang katong trabaho sa balang espiritu sa sulod nato. So the Holy Spirit is working within us para nga kita magmadaugon sa atong Christian way of life. That's why ginatawag kita nga ang gahom sa balang espiritu
dili gyud pwedeng masagulan sa gahom sa tao. Walay contamination ang gahom sa balangin espiritu. Dili pwede nga 99% ang sa Holy Spirit, niya na 1% sa tao. Di pwede, no? Totally good 100% ang gahom sa balangin espiritu nga naglihok sa sulod nato nga kita mahimong espirituhanon. Na kita subject nini, siguro probably kay mahuman naman kita nini karon. Probably next Thursday magsugod na usab kita sa spiritual dynamics, no. Dinha na to makita og unsa ang lihok sa balangin espiritu sa kinabuhi sa usa ka magtotoo nga espirituhanon. Now just remember, nagkinahanglan gyud siya og spiritual growth. Tungod kung wala kita spiritual growth, there is no spiritual dynamics, no. Kinahanglan gyud siya nga nagatubo, nagalambo kita sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. So, balikon ako, mao kining power nga gigamit usab ni Jesus Christ sa iyang ministeryo diri sa kalibutan, nga din nahimong nagmadaogon siya sa iyang pagministeryo, no. Wala niya gigamit ni iyang pagka-Dios, ako nang giingon kaganina, mao gani na nga nagsulob siya sa tawhanon nga kahimtang tungod kay dili niya gamiton ang iyang pagka-Dios, kundi ang iyang pagkatawhanon mo iyang gamiton aron nga ipakita niya ngadto kang Satanas nga bisan man tao siya, pwede di siyang magmadaogon sa espirituhanong gubat through the power of the Holy Spirit inside him. And the same power nga gibilin ni Jesus Christ nga hikanato sa diyang kita mituo kang Kristo Jesus, ang balang espiritu misulod nga hikanato o kanang balang espiritu nga misulod nga hikanato, mausab ka na nga power ang gihatag ni Kristo Jesus nga hikanato aron nga atong ipagpakig-away sa espirituhanong gubat. So dili ang atong unod nun nga kusog, ha? Dili ang atong abilidad, tawhanong abilidad, dili ang atong tawhanong kaalam ang paagi sa pagpakigubat nining kalibutan, ha? Kundi espirituhanong gubat kini siya. Mahimo kitang pildi kung ang atong pagkasaligan, ang atong kaugalingon nga kusog, ang atong kaugalingong abilidad, ang atong kaugalingong kaalam. Just remember, ayo jud kalimtik kini siya, kining gubata gubat nga espirituhanon. Ug ang gubat nga espirituhanon nagkinahanglan og espirituhanong gahom, spiritual power. Ug ang spiritual power mao kana ang gahom sa balangin espiritu nga nasa sulod nato. So dili tawhanon ni nga gubat, no? Kundi kini nga gubat is espirituhanon. Gitawag nato kini sa angelic conflict. So mo kining gitawag nato prototype, no? Prototype. Nganong prototype man tungod kay ang gahom nga anak kang Kristo Jesus, the same nga gahom nga aniya kanato. O pwede pod kita di ay nga magmadaogon sa atong Christian way of life. Atong gibasa kaganina ang Acts 1:8, usab pwede na tumabasa ang Galatians 5:16, and then ang Ephesians 1:19, Ephesians 5:18. Kini nagahisgot mahitungod sa gahom sa balangin espiritu nga nasa sulod nga hikanato, no? So Jesus Christ was sustained as perfect royalty. The believer is sustained also as sinful royalty. Now, kung si Jesus Christ nagmadaogon siya, ingon nga hingpit nga royalty, kita usab nga mga magtotoo, masustain usab kita, bisan man tinuod sinful royalty kita. Nganuman, tungod kay naa ang balangin espiritu sa sulod nato. So, balikon ako, ha? Kini nga gubat nga atong giapilan karon, gubat kini siya nga espirituhanon. Dili siya gubat nga unod nun. Dili kinahanglan nga paligunon nato ang atong mga muscles kay natay kaaway nga mga demonyo, no? Dili makaya sa atong kusog ka ng atawhanon. Away kini siya nga espirituhanon. Kung magbadaogon lamang kita sa dihang
ang gahom sa balang espiritu sa sulod nato, nahibalo kita sa spiritual skills, no? Nahibalo kita sa mechanics. Ug sa dayang gamiton nato ang mechanics, nga diin naa dinha ang gahom sa balang espiritu sa sulod sa atong kinabuhi, pwede day kita nga magmadaogon sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Okay, so mo ka na, no? Kining gitawag na to ang gahom nga naa kang Kristo Jesus sa iyang ministry sa kalibutan, ang iyang gigamit mao ang gahom sa Espiritu Santo. Wala niya gigamit ang iyang pagka-Diyos. In fact, nagsulob siya sa unod. Wala niya yes, sa iyang pagsulob sa unod, dual ang iyang personality, 100% God, at the same time, 100% human. During that time, wala niya gigamit ang iyang deity, wala niya gigamit ang iyang pagka-Diyos, kundi ang iyang gigamit mao ang iyang tawhanon nga kahimtang. Sa iyang tawhanong kahimtang, ana ang sustaining ministry of God the Holy Spirit sa iyang kinabuhi, ug nga nagmadaogon siya sa iyang ministeryo sa kalibutan. The same power ang anak ang Kristo Jesus, ang gihatag niya usab nganhi kanato sa takna ang kita mituo kaniya, aron nga kita usab mahimo nga magmadaogon sa atong espirituhanong pagpakigubat. Balikon nako, espirituhanong gubat kini siya. Dili kini siya magamit ang atong unod, ang atong abilidad, ang atong kaalam. Wala kini siya power to counter attack sa atong kaaway, no? Kinahanglan kini siya espirituhanong gubat. O busa gihatagan kita balang espiritu para nga kita adunay gahom, adunay kitay kusog sa pagpakig-away ng espirituhanon. Dili away nga unod nun, kundi away kini siya nga espirituhanon. Or else, mahimo nga human God ang atong agi, kung ang pirsa sa unod, mao ang atong pagasaligan. Kung ang atong kaalam, ang atong pagasaligan, nan mahimong human God. O ang atong pagpaningkamot, mahimong human God. Just remember, spiritual warning atong giapilan. O sa espirituhanong gubat, we need the extra power of the Holy Spirit. We need the power of the Holy Spirit to counterattack or to counterfeit against our enemy, no? The devil, no? So, dili kaya sa unod nun, no? Mao gina akong ginabalik-balik, dili kaya sa atong unod ang pagpakig gubat nga espirituhanon. Nagkinahanglan kitag power nga mao ang power of the Holy Spirit to counter-attack or counterfeit sa atong enemy. So dinhi kita sa number 10, which is dinhi matapos ang ato ang pagtuon ning doctrine of the sustaining ministry of God the Holy Spirit to the incarnate Christ, no? Number 10, the purpose of the sustaining ministry of God the Holy Spirit in the church is the glorification of Christ. Now, hinumduman nato, dili makahimaya ang lihok sa unod, dili pud makahimaya ang atong kaugalingong ability o ang atong kaugalingong kaalam. Dili makaproduce og glorification ang atong unod. Tungod kay kini siya kulang, short ni siya, no? Pwede man kita nga magkinabuhi nga murag maayo kayo o matarong kayo sa kalibutan, pero dili siya makapasar sa standard sa Dios. Ang gikinahanglan sa Dios nga makapahimaya kaniya, dili ang atong gahom, kundi ang gahom sa balang espiritu nga nagalihok sa sulod nato, mo'y makapahimaya kaniya. Na magabasa kita, atong basahon kining John, actually, ang John 7, sa John 7 mangguni nagkasugod yun, no? Ang iyang gigamit din hinga kuan sa 39 katong gisaad niya ang balang espiritu. So atong pagbasahon kini siya. Sugdan nato sa 38 nagaingon din
sa musalig kanako sumala sa giingon sa kasulatan, gikan sa iyang kasing-kasing dagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. Og siya nagsulti niini labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya. Kaya ang espiritu wala pa man ikahatag sanglit niya tong tungura, si Jesus wala pa man himayaa. So naghiskot kining panahon na gisaad pa ang balang espiritu. Tungod kay si Jesus Christ wala pa man makasaka sa langit niini. Pansadihang nakasaka na si Jesus Christ sa langit kay nagsaad siya niini. So bali gikan sa iyang pagkabanhaw hangtod sa iyang pagkayab 50 ka adlaw ang balang espiritu mikunsad. Og mao na usab kini karon ang nahitabo nga kanato, kitang tanan nga mga mituo kang Kristo Jesus gi kunsaran kita sa balang espiritu. The Holy Spirit indwelt us, no? Nagpuyo na siya sa sulod nato. Wala sila yung purpose niya na nganong nagpuyo sa sulod nato to empower us para nga magmadaugon ta sa atong Kristiyanong pagkinabuhi at the same time for the glorification of Christ. Mao man gani na nga ang naghatag lang magkahimayaan kang Kristo Jesus ang balang espiritu nga nasa sulod nato. Dili kita, no? Igo lang ta nga nagpositibo, igo lang ta nga nagsunod sa gitawag nato guidance sa Holy Spirit inside us. Ug sadyang kita nagasunod sa gahom sa balang espiritu sa sulod nga kanato, mao kanang nadawat sa Dios. Mao kana ang madawat sa Dios. Mao kanang gitawag natong divine good. Dili tong ato ang kaugalingong abilidad. Dili tong atong kaugalingong pamaagi, atong kaugalingong kaalam. Kay kana siya short kana siya sa standard sa Dios. Now gawas pa nining sa John 7. Yes, dili po sa John 16, no? Sa John 16, 13 nga to sa 14 atong pagbabasahon kini. Nagaingon din inigabot sa espiritus nga matuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magsulti sa iyang kaugalingong pagbulutan, hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti. Og ang mga butang nga umalabot iyang igatugyan ay katugan kaninyo. Verse 14, siya nga magapasidungog kanako. Now just remember ang siya diri ang Holy Spirit, no? Siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga niya kanako og iyang igasugilon kini kaninyo. Now just remember kining word nga siya. Pronoun man kini, no? Naghiskot kini siya mahitungod sa balang espiritu, siya magapasidungog kanako. Buti pasabot, ang balang espiritu mao ang magapasidungog kang Kristo Jesus. Nganuman, kay siya magakuha man sa mga butang nga niya kanako. Buti pasabot, ang balang espiritu igo lamang nagakuha sa mga pulong nga gikan kang Kristo Jesus. Og iyang igasugilon kini kaninyo. Buti pasabot, iyang ipasabot nga kanato ang the mind of Christ and the word of God. Ug busa ang nagahimaya kang Kristo Jesus mao gihapon ang gahom gihapon sa balang espiritu nga niya kanato. Christ is glorified because of the Holy Spirit leadings, guidance and influence sa kinabuhi sa usa ka magtotoo. So dinha nato makita ang dako kayong trabaho sa balang espiritu sa kinabuhi sa mga magtotoo. So usahay dili masabtan sa mga magtotoo. Now mugamit siya sa iyang kusog, mugamit siya sa iyang abilidad, mugamit siya sa iyang gahom, ug mao gani nang sa iyang pagpangalagad makapuyan siya, no? Dili niya ma-experience ang katong gisulti sa Isaiah 40:31 nga sama siya sa agila, no? Nga ang agila makalupad
Ang tao di man gyud pwedeng makalupad. No? Dili kaya makalupad ang tao. Short ang tao. Dili kung espirituhanong gubat, di kita makasaka sa tawhanon nga kusog. Sa tawhanon nga paningkamot, di ta kalupad. Apan, kung ang gahom sa balang espiritu nasa tuwa, mo nang makalupad ta. Kung sa diyang makalupad na ta, naghisgot ka na sa spiritual power, no? Sa diyang makalupad na ta, na niya ng panahon na, atong nakita din ha, ang balang espiritu, nagahimaya na kang Kristo Jesus. Kaya mo na ng panahon na nga kinabuhi na kita nga espirituhanon. Dili unod nun, dili pinaagi sa atong gahom, dili pinaagi sa atong kusog, kundi pinaagi ka na siya sa gahom sa balang espiritu. Kunya sa atong pagpangalagad sa Ginoo, magadalagan kita, nga dili na kita pagkakapuyan. Nganuman, dili atong gahom ang atong gisaligan. Ang gahom sa balang espiritu nga nasa sulod nato, maoy nagagahom nato, ug walay panahon ang Diyos nga espiritu nga pagkakapuyan siya. Busa, ang usa ka magtutuo nga espirituhanon, dili gid siya pagkakapuyan sa iyang pagpangalagad. Dili gid siya magahunong sa iyang pagpangalagad, sa dihang ang balang espiritu mo'y nagalihok ug nagagahom sa iyang kinabuhi. Ug mao ka nang atong kinabuhi. Mao ka na nga importante sa tuwa nga magiging espirituhanon kita. Kasi kung unod-non kita, nagasalig kita sa atong kaugalingong kusog, wala kitay kadaugan. Short ta, no? Di ta kalupad. Ang kaya nato lakaw lang. Lukso gamay, no? Mora na atong mahimo sa tao. Dili ta ka fly high, no? Dili ta makapareha sa agila nga makalupad siya. Og sa iyang paglupad, dili siya pagkakapuyan. Magpauban-uban lang siya sa hangin, no? Kana nag-ilustrar lamang sa usa ka magtutuo nga nagsalig lamang sa gahom sa Dios. Mabito nang ang word din ha is ang kanang word nga wait diha gitawag kana siya og sa Hebrew gyud nga pinulungan gitawag kana siya kawa. Pero sa tuwa kung atong pagbasahon kaba kay lagi K-E-V-A-H man. Pero sa Hebrew nga pinulungan ang V mo sounds man gud siya as W. Mao ka ng kawa, no? Kawa. Sa atong pagbasa, kaba. Mao ka ng sa 5 Hebrew word for faith, no? Those who wait in the Lord shall renew their strength. Now, nganong gamit din ang shall renew their strength. Actually, ang pinakaduol yun tanya na shall exchange their strength. Meaning, ang strength sa tao, kambyuan sa strength sa Ginoo. Sa strength sa gahom sa balang espiritu. So ang tawhanong kusog dili makakaya sa espirituhanong gubat. Kinahanglan siya og Diyos nung gahom. Diyos nung kusog. So gina-emphasize gyud nako dinhi kining ato ang kusog nga dili gid siya makapasar sa standard sa Dios. That's why we need the extra power nga mao kanang power of the Holy Spirit. Mao lamang kana nga magmadaugon kita sa atong Christian way of life. So, nahibalo kita sa pamaagi din ha nga kinahanglan kanunay kitang limpyo sa tubangan sa Dios. Meaning wala kitay unconfessed nga sala. Kaya kung nakitay sala, nga wala na ito makumpisal, ang balang espiritu dili makalihok sa atong kinabuhi. Either nag-grave siya sa Ephesians 4:30 or na-queen siya sa 1 Thessalonians 5:19. So, dili siya maka-perform, dili siya katrabaho sa sulod nato. Na siya sa sulod, powerful siya, pero wala siya mahimo. Mao kana nga dapat reboundayin kita para nga wala kita unconfessed nga sala. And by that time, failed no sab kita sa balang espiritu na nata sa divine palace,
na nata sa gitawag natong divine dynasper, makalupad na usab kita, o sa atong paglupad niya na, yes, kaya na po nato nga awayon ang espirituhanong gubat. Pwede na po kita nga magpakigubat nga espirituhanon. So just remember nga ang atong pagpakigubat is espirituhanon. Dili tawhanon. Dili kaya sa tawhanong kusog kining gubatan nato karon, dili nato makaya kini siya. Mapildi ta kung tawhanon ang atong saligan. Pagtanaw lang nato sa kalibutan, malingla na ta. Kaya ang atong unudnon nga kahimtang, kanunay siya nga nagamagnet sa mga kalibutanong butang. Apan kung espirituhanon kita, nan magahuna-huna kita sa mga espirituhanong mga butang. Mga butang nga langit nun. Mga butang nga adunay value sa eternity. So yun na ka importante, no, ang spirituality. So dire dinhi nato makita sa number 10 ang the purpose of the sustaining ministry of God the Holy Spirit in the church age. And that is for God's glorification or the glorification of Christ. Mahimaya lamang si Kristo Jesus sa kinabuhi sa usa ka magtotoo nga nagapangalagad sa Dios, pinasikad sa gahom sa balaang espiritu. Dili pinasikad sa atong kaugalingon nga kusog, gahom ug abilidad. Mao lang gyud na, no? Wala na gyud laing paagi og sistema pa niya na nga din magmadaogon kita sa atong espirituhanong gubat. Gawas lamang sa pagsalig sa gahom sa balaang espiritu sa sulod nato. Ug sa diha nga kita positibo ra gyud ang gikinahanglan dinha, no? Sa dihang positibo kita, well, we are by that time manggod nga filled sa Holy Spirit, we are in the sphere of the Spirit. Kung we are in the sphere of the Spirit, yes, mo nang gitawag na tog espirituhanon ta, niya na nga time ang influence sa Holy Spirit, ang leadership sa Holy Spirit nasa tuwa. Ug muna sa dihang positibo kita, igo lamang kita nga mi positive, halimbawa karon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So igo lang ta nga mi positibo sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. And then ang positive na to nga pagpaminaw sa pulong sa Dios, ako nang gisulti kaninyo kaganina, wala ka na siya merit, no? Tungod kay wa man tay gibuhat niya na, kundili ang nai-merit niya na ang God the Holy Spirit nga nasa sulod sa tuwa. Mao kana siya ang nakahatag og kahimayaan kang Kristo Jesus. So dili gihapon abilidad sa unod, no? Kaya usahay kinibayang atong unod, mangilog baya ni siya, no? Mangilog siya og kanang gitawag na tog approbation lust, no? So once nga ang unod ang atong saligan, may halo na siya approbation lust, no? So purely yun, sa ako nang ginaingon, 100% yun purely spiritual ang usa ka magtotoo makaproduce og glorification ngadto kang Kristo Jesus. Dili kay 99% sa Holy Spirit nya nay 1% ang tao, kay usay ang tao ba maghuna-huna nga nay contribution. Sa kaluwasan bitaw, naman po uban nga maghuna-huna nga na sila na i-contribute sa kaluwasan. Siguro mo yung sila 1%, no? Murag doctrine sa synergism ba, no? Sa pagpangalagad sa Ginoo, wala gihapon tay nabuhat, no? Except lamang sa gitawag na tog positive volition. Pero ang positive volition is gitawag kana siya og non-meritorious, kaya pong kana siya nga decision sa atong kinabuhi. Kundili ang balang espiritu gyud nga nag-empower, nagtrabaho sa sulod nato. In fact, ibasa nato kana siya kaganina kining Ephesians, no? Itong balikon sa pagbasa.
atong basahon og unsa siya actually. Diri sa Episo 1, diri magasugod sa 19, nagaingon dinhi ug kun unsa ang dili masukod nga pagkadako sa iyang gahom nga niya kanato nga na nagtuo sumala sa paglihok sa iyang dakong gahom. So siya ang nagalihok diri sa sulod nato. Ang iyang mighty strength mo'y naglihok sa sulod nato para nga magmadaogon kita sa atong espirituhanong gubat. Kung muyong butag buluhaton, dili man po kita mo'y nag-prepare sa buluhaton, ang Diyos po ang nag-prepare sa buluhaton in eternity past. Wala man, dili man ingon nga murag basig mo ingon na lang po nga, Pastor, unsaon ang po na ko pag-ila nga kini siya mo ipabuhat sa Diyos nga hikanato. Usahay ang tao mo initiate ba ya, no? Ang atong kusog mo initiate usahay kay murag magunahon nata nga murag gusto nato nga buhaton ang usa ka butang. Pero just remember ang episode 2 nagaingon dinhi kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managgawi kita. Meaning wala pa ta may mahimugso sa kalibutan, ang Dios nagprepare nag-opportunity o mga buluhaton nga hikanato. Mo lagi na nga wala gi ato sa nining tanan, no? Gikan sa kaluwasan, sa Christian way of life, o bisan man sa eternity future, ang tanan ato giding maihatag sa Ginoo. Iyaha giding tanan, gitawag gini siya grasya. Ang tanan nato nga pagpangalagad sa kalibutan, grasya gini siya. Walay ato nini. O dinhi mo masabtan kung sa ka grasyoso ang Dios. Tungod kay ang Dios, ang iyang essence, kuan gyud siya. Absolute righteous gyud siya. O dili siya pwedeng magbuhat og usa ka butang kadautan alang sa tanang mga tao bisan man gani sa mga dili magtotoo. Ang kinaiya sa Dios, kinaiya gina niya. Dili na matukib ang iyang pagkamaayo. O dili na gina mausab ang iyang pagkamaayo. Ang iyang pag-provide sa tanang panginahanglanon sa tao, iyahan na gina. O dili atong nakita dili na mausab ng iyang kinaiya. Ang iyang kinaiya, ang tin essence of God, mao na ginang iyang kinaiyahan. Ay ang hustisya, ay ang righteousness, absolute righteousness, ang iyang pagkagamhanan, omnipotence, ang iyang immutability, ang pagkadili mo usab-usabon, ang pagka-absolute truth. So, the tin essence of God, di na ginamausab pa. O meaning, ang grasya sa Diyos, ang kaayo sa Diyos, naanagina, no? Naanak ka natong tanan. O dili pwede nga atong mapasanginlan siya sa mga butang nga dili maayo nga hikanato tungod kay wala gi butang gitawag na to dili maayo sa Dios. Nalay mga itugot sa Dios. Nay itugot sa Dios nga dili maayo nga magapanghitabo sa atong kinabuhi. Kana lang pwede niyang itugot. Sama nitong kinabuhi ni Job. Gitugutan niya si Satanas, no? Kinabuhi ni Paul, yes, gitugutan gyapon niya si Satanas, no? So, buti pasabot nga nay panahon nga nagatugot siya nga mo-create og kadaot nga hikanato. Apan sa iyang pagka-Dios, dili gyud siya magbuhat og kadaot. In fact, bisan man gani ang iyang divine discipline, usa ka grasya alang kanato.
So ang katuyuan niya nganong mo disiplina siya siyang mga kanakan nga maghinay-hinay og palayo diya sa pagpangalagad kaniya. Ang katuyuan niya nga para nga makorek, matudluan, makabalik diya sa pagpangalagad ngadto kaniya. So yes, aduna na lamang kita 2 minutos og natapos na kita sa atong subject, the doctrine of the sustaining ministry of God the Holy Spirit to the incarnate Christ. Probably karong sunod nga Huwebes ato na usab nga pagatik-apon ang spiritual dynamics, no. Sugod kita sa spiritual dynamics nga din mao kini, no, dinhigyod ang kinabuhi sa usa ka magtotoo. Dapat niya masanay, mahimo siyang master sa pagkinabuhi nga espirituhanon, pagkinabuhi nga gigamhan sa balang espiritu, matag karon o kunya. And just remember, there is no victory in human energy and ability, no. Wala gyud kadaugan sa gahom diha sa atong unod ug sa atong kusog. Ang kadaugan na lamang sa gahom sa balang espiritu. Okay, so mag-adto kita sa closing prayer, mag-aampo kita. Amahan namo nga Dios, salamat na usab sa panahon nga maghatag nganhi kanamo nga bisan man sa amo ang padayon nga pagtuon nining usa ka doktrina, the sustaining ministry of God the Holy Spirit in the life of Christ. Og salamat nga kini adunay dako kayong kahimuan sa among mga kinabuhi tungod kay ang gahom nga gigamit ni Kristo Jesus panahon siyang ministeryo. Mausab ang gahom nga ania kanamo nga mga magtutuo, Father God, sa among pagpakigubat sa espirituhanong gubat. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma, sa imong kaayo. Salamat sa imong pulong ug among ginauli ang tanang pagpasalamat pagdaig. Paghimaya nga kanimo pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.